Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen, ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Sir, gitawad mo si Linda. Kay may ipandam ko kaniya, Ermitanya. Ang isulob ni Sandro sa ilang tambungan nga reunion party sa akong anak. Mao ba? Mutambong sila og parte. Formal ang maong party. Mao nga, pahuamon ko og formal nga attire si Sandro. Daghan mang formal attire na si Sandro. Ha? Ngayon na hibaw ka, Ermitanya. Ay, nalimot ka. Nga may amigo man na siyang adunahan, si Don Goliath. Ha? Nakasiguro ko nga sama nimo, adunas na sa siya'y formal attire. Makahuam ra siya siyang amigo. Tinuod. Apan, gamayng tao magkadto si Don Goliath. Utod. Mubo man dahing taos Goliath. Gamayng tao. Apan adunahan. Dili sama kang Sandro nga may porma unta apan pobre lang kaayo. Ermitanya. Kung maadunahan pa lang ta na si Sandro, ang ayan unta kayo. O posible nga magustuhan siya si mong anak, sir. Dili siya daog-daogon og pasakit og istoryang charmen. Ermitanya. Ako nalay mangita kang Linda, sir. Akong ingnon nga nangita ka niya. Dunay baki sa tapa. Usahay nga mga istorya kini si Ermitanya makugang ta. Mura bag mupalabti kong istorya nga suhito siya sa kinabuhi ni Sandro. Nga sa pagkaila ko nila, dili man sila kailang daan. Si Sandro man ang nagtabang niya dihang hapit kumaligsi sa Ermitanya. Makapalibog sab sila na. Nakalitan sa ni abot sa among panimay. Ang importante nako nga may kasaligan ako nga mobantay sa akong anak, si Sandro. Ting si Charmin sa baksit ng sikanan. Isamot na ba si kagwapa nga? Naka-make up. Bisan o simple na kayo iyang gi-make up. Ang ayan kasi siyang royal blue nga lunggaon. Manong sige makagtanaw na ko da sa center mirror inin sakyanan. Ha? Ang pag-drive ni mo ati man na kay madisgrasya ta. Driver magid kaha ka. Gi-check ko lang kung okay ba ang imong kahimtang diya sa backseat, ma'am? Sa? Bodyguard, sabi ako nimo. Di kay driver lang. Ay paglingiw, ma'am. Balik kong tanaw ko dali sa center mirror. Sa? Kana kay nakakita ka na ako sa center mirror. Nitanaw sabday ka na ako. Unsa? Gwapa ka kayron, ma'am. Musi labot nimo. Anong katawa mo ka diha? Kaya di ko kamao masuko kung magminaldita ka na. Pas ganahan kong minalditahan ko nimo. Unsa?
Kay, basin wa ka may bawa man ba nga, musamot kag kagwapa kun magminaldita ka. Hoy, ayaw gupa akong gabi ha. Padong may akong party. O samday gusto nimo ma'am, mamaka ko? Ngayon nun ti kang batignaw, bisan gwapa ka? Paghilom ko na diha, bi. Wa na'y appeal sa imong trabaho. Driver ka lang. Mao ang imong pag-drive ang atimana. O, batignaw. Sa? Oh, masuko mo kang inong gwapa. O bati na lang kang naong. Hanggaw. Taysa, dili man ipadung sa hotel reception. Oh my God. Dili ka suhito sa dan dili sa syudad? May hapitong patakadiyot, ma'am. Unsa? Kisa tong hapiton? SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na gi bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit jud siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon di 3 times adin ako siya gipatik na upside na gid ang pamati. Makapamatod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Oh, kagwapa sa akong baby. You look so lovely tonight, Charmaine, baby. Dad. Na-miss ka na sa imong higdaanan din sa tong bahay. Nagpaabot kini sa imong pagbalik. Dad. Pero, dili ka pugson sa pagpabalik din kung ganahan ka itong gamay nga bahay nga imong gibalhinan. Anyway, naman si Sandro nga makabantay nimo. Dad, nga bang ingon man ana ang pagsalig mo kag Sandro? Is something wrong with Sandro? Ha? Dili man tingali siya dautan nga tao. O gano ba nga maglagot ka man gid niya, ha? Basta gadi ko ganahan niya, Dad. Ayaw i-appeal si Sandro sa kasilag mo sa mga lalaki nagpasakit kanimo iya. Kay lahi ang pag-ila ko kang Sandro. Ambot lang ni mo, Dad. Ngano nagkauyon kagid anang tawhana? Hain na ba di siya? Uy, malita ko sa akong tabungan nga party. Unsa ba yung gihapit din Good evening, Ma'am Charmaine. Oh, niya pa rin yung tiguwa nga din sa ato, Dad? Unsa may gamit ang tiguwa nga din, Dad, na may mga katabang naman ta din sa bay? Nahibaw ka ba, iha? Sukad nga si Ermitanya na ang nagatiman sa hardin ni mama mo. Nanaghan ang mga buwak nga mga imported nga orchids ni mama mo. Unsa? Ganahan ka bang mo tanaw karon sa hardin ni mama mo, day Charmaine? Aw malantaw raman una gikan dinhi sa atong nahimutangan. Lantaw Oh, kada ka natuod sa mga buwak sa hardin. Gusto kang mo tanaw? Wa pa man si Sandro, nag-ilis pa man to. Tuod iha. Kuyog una ni Ermitanya aron makita mo ang hardin karon ni mama mo. Kay ariun ko na si Sandro. Basig naglibog pagkato siya. Sa gipapilian ko niyang isulob. Tabangan ko siyang pili. Sige, diha una ka mo. Nga bang mag-attire pa man sa gida siya, uy? Dali, ma'am, sunod na ko sa hardin. Kada ka natuod og buwak sa mga tanom ni Mama. Giunsa nimo sa pagpabuwak, Ermitanya? Ay, basta ati manon mo lang siya og istorya-istoryahan. Unsa? Istorya-istoryahan? Oo, istoryahan mo sila. Nga hatagan kanilag buwak. That's weird. May kinabuhi usab sila sama nato, Charmaine. Kung pasakitan na nimo sila masakitan sad na.
Apan, kung amumahon mo sila, baslan kausab nilag makalipay nimo. Hatagan ka nilag mga mayong buwak. Ang ngayon kay kasi mong sinina. Maingon ana sabay akong sinina sa among gingharian. Ingon ana sa dugkulor. O gibaw ka ba kung ako na'y mupaso sa among palasyo? Tanang mga mata sa tao, diri ponteng kanako. Na, ni andar na sang pagkaango-angoan ng tigwanga. Nilikoy na sang sinultihan. Mubalik ako sa sakyan at inimitan niya ha. Kinahanglang makabiya na mi. O salamat sa pag-atiman mo sa hardin ni Mama. Nagtuod siya kung di na mabalik ang kanindot ining maong hardin. Sama ka ni ato sa buhi pa si Mama. Way sapayan. Akong kalipay sa ng pag-atiman aning among maong hardin. Kay mausab ni kalipay nako sa among gingharian. Ay, sige, mobalik ako sa sakyan at inimitan niya. Aron makagikan namin si Sandro. Kuyugan ta ka! Sir, sigurado ka ba magkagusto si Charmin kung gisulob, sir? Nakasiguro ko niya na, Sandro. Kay siya nagpili nako anang maong suit. Mao ba? Di ka tumasuko nga ako nang gisulob. Ikaw yun. Nganong masuko man siya? Kanapa? Nga dili ka na niya ikauwaw? Gwapo og may postura ang iyang kuyog nga mao ikaw. Gwapo bugod, sir. Uy, awar ko na imong porma, oh. Di ka ginbailan nga driver ka lang sa kong anak. Mao nga nakaingon kong angayan kagyod nga iparis sa kong anak, Sandro. Pero saon taman, sir, nga kung makauyon ako ang imong anak. Ayaw lang yun pag-surrender, Sandro. Paningkamuti nga mahog diyan nimo ang pagbati sa akong anak. Murag imposible man kay na si Roy. Lain tingali ang type si mong anak. Oy, we have to go na day, sir. Basin masukuro sab to si Charmin nga nadugay ko. Kasaba na sa kuan turon. Bye, sir. Are ko. Usahay. Kung man lihok-lihok o manultik ni si Sandro, dili siya mailhan nga ingon ana ang estado sa iyang kinabuhi. Murag nagagikan siya og dekalibre nga pamilya. Buutan baya siya? Og siya. Siya ang gusto ko alang sa kong anak. Siya. Si Sandro. Tawhan niya, uy, kisapot na gid ko ay. Kipahuwat ko kog dugay dinis garahe. Kung nga nung wakaw na malang yun, musod sa inyong bae. Aron magkabalik ka nagsud-sukad ka ni Bia din Kunya pa lang ko yawin niya kung sakyanan ay, kipalupad ko na niya. Sandro! Ang binayawis ako sakyanan, be? Ako na lang drive ini, be? Oo, niya naman di ay siya, oh. Nay, nagdaling migawa sa inyong bae. Oh. Siya? Ma'am, sorry nga medyo nadugay ko. May ko gumubiya si mong amahan nga. May kisulti pa na ako, God. Ma'am? Nga nung gitutukan mo ko nung maayo nga, ingon og puno sa kahibong. Ikaw? Ha? Ikaw gito. Ikaw yun. Nga unsa? Ha? Ma'am Charmin? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala,
Gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap na makapit.